So, unsa na may ayo? Balik na sa sa sakyanan kay padung og duty. Na to. Kasi makaligis ta ni way oras. Okay, so nakagawas na ako sa parking karon magstorya tag something kuan. Something actually wa ko doon sa istorya ana ta, pero sige lang, go with the flow lang ta kung say musud sa akong otok kay what I script basta na lang ako ganahan mo ng kuan kinang mag anything ang mo come up sa akong mind nga pwede na tong storyahan nga walay script. Kung na ako'y script, chances are mawala ko sa akong topic. Anya, murag feeling na ako dili ko murag dili genuine akong mga ipang share sa inyo ha. Bahala na siguro mo ubo ko, makalimot ko sa word, wrong grammar akong Bisaya, ako in English or unsa pa diha, basta ang it's the delivery that counts. Diba? Asa ka mangita na. So, okay, story about related sa abroad kaya murag maman niya akong areas of expertise, you know, like as someone nga naa din sa abroad for 3 ka tuig, siguro qualified mo ko ma-share sa inyo about akong experiences, mga kaagi, mga lessons nga akong na-learn nga pwede ninyo ma-use as, you know, as something kung say masayap na buhat ako sa una nga pwede din nyo malikayan ninyo at least. And yeah, nara kay nahibong ko anong daghan mga sakyanan ron nga Biyernes man unta. Anywho, so atong storyahan is I dili na siya nga ka ng more on of advice, but let's say as an OFW or someone nga gatrabaho abroad, we know for a fact na we sacrificed a lot for whatever purpose sa atong family or sa mga tao nga importante sa atong kinabuhi or sa atong future. And part of it is that the fact nga naata sa like 1,000 miles away sa atong yutang na tawhan, nakipagsapalaran, that's a living proof nga we are strong people, you know. Pero ako lang piece of advice is that I know nga like regardless kung sa purpose mo, and I know that family comes first, diba? Like one of the few reasons ato dyan hindi accept ni challenge or ni sultan ng butanga because of our family. And this is morning usa sa mga nakanindot sa ato as a Filipino because we have this kind of close family ties relationship. Pero akong ka-advice is that, you know, give time for yourself. Like, di man sa nang hilabot ko sa inyo ha, or unsay reason ninyo, pero reason ninyo nga, or not reason but goal nga inyong gustong i-achieve. But at the end of the day, kailangan ninyo tagag time sa inyong kaugalingon into what certain aspects, like buhat ang gusto mong buhaton, treat yourself, don't think much about money, although moment na reason nga ni Anhita din but ayaw huwata ang time nga one day mag-look back ka and say to yourself na unta imo ning gibuhat sa mga panahon nga naa pa kay oras, you know.
para sa ako personally is biggest fear jud kay na akong regret. And regardless kung unsay imong status or let's say trabaho dinhi sa abroad, that doesn't define nga di na lang dyan yung matagal mong self og you know nyara ha kay traffic kayo na di na dyan yung matagal mo kagalingan og time, you know. And I know lain-lain mo tag responsibility, lain-lain mo tag reasons, lain-lain tag mga goals, pero again, like ayaw pasagdi mong kagalingon, ayaw sa tawagan na sa Bisaya kana, ayaw ikuan deprive imong kagalingon nga imo na jung gi limit imong kaugali or mo kagalingon imong self nga di ka mo kuan ani buhat ani mo kaon ani palit ani because you know imong gi padala imong kita sa Pinas, and there's nothing wrong with that, don't get me wrong, ha? Kay ako you know naam sa ko'y mga kuan obligations and responsibilities, but I always make sure nga ako unahon akong self, because kung unsay may tabo na ko dinhi simba ko lang layo ra ba ta sa atong family or layo ba ako sa akong family, ako na may responsible sa akong kaugalingon, you know. And di mataganahan nga mag-create of worries sa atong pamilya back home, so that's why it is important nga responsible ta sa atong mga pagbuhaton, and part of it is taking care of ourselves, not necessarily nga magwaldas ka kwarta or mamalik kag mga things nga basta lang makapalipay nimo, even though wala siya yung nga purpose. But you know, it's like the whole point is love yourself. Imagine na pero akong kanan kaya magsuwat-suwat ko sa notebook kanang out of nowhere ako jadi emphasize nga love yourself, which is really true. And ako man good, like gikan man ko sa sitwasyon niya maingon ako dili niya well off ko or nahatag sa akong ginikanan ang mga needs and wants nako back then, but you know, like karon nga naan ako sa point nga kaya na ako siyang, or let's say ma-afford na ako siya di provide ako sa akong kagalingan, but at the same time di ko na unasig about sa kaugmaon, you know. It's not about, let's say for example lakay ko sa paliton, but then it's quite expensive even though you can afford, but sometimes maghuna ka nga kani kwarta pwede mo tani magamit ani you know. But it's not about nagwaldas ka kwarta, pero why not, di ba? Like you've been through a lot, ikaw mismo kahibaw kasi mong kaugalingon kung unsay mong giagihan, not necessarily imong family or banta makahibaw ana mga sakripisyo, mga kagool and all nga imong na suwayan din sa abroad. So why not, like why not treat yourself, buhata ang tan-aw nimo, maghatag og kuan sa imo ha kalipay, because kung malipay ka, that's one way of showing you care for yourself, you know? Like I know
sira kayo isulti, diba? But eventually kung ato dyan siyang kuanan kanang i-analyze, you know, ang problema man good or ang mga responsibilidad di man gunayon nga mahubas and kasabot ba mahubas mo ka kalimot kung saan sa kuan, you know, ayaw ko ang time nga hantod sa di na nyo kaya murag nasa age ng mga murag, you know, limited na inyong kuan kapasidad nya mag-regret gani mao jud na kuan kanang ayaw jud ninyo buhata ang regret kay kung mag-regret gani mo lisod na ako mao ba dyan akong kuan, like I said mo na yung biggest fear na ako na ako yung regret in that. Live life to the fullest. Just because na ka sa abroad doesn't mean nga yun mo tagal mo kagalingan og something in-nourish nimo in a way nga malipay ka sa imuhang kahago, imuhang naabot sa kinabuhi, you know, like always unaha imong kaugalingon og musud nako kay naa na ta sa opisina. Bye.